Na ay punuan diri sa balanghoy. Ako na siyang i-try og kuan guys. Tryan ako og hali kung naa ba siya'y unod. So naaday ko gipang tanom diri nga Europa pero karon pa siya ni daghan guys. Sa diha wa gyud ni tubo. Nao. Nanay mga udlot pero niwang siya. Dugay-dugay na nako ni gitanom pero kulang pag yun siya og kuan. Niwang siya oh, tanawa. Miming! Sunod-sunod ako akong iring. So akong i-try ning kana punuan sa balanghoy. Akong sulayan og kalot guys, ang naa ba siya unod. So akong kutkuton kung naa ba siya unod. Hala, naa gyud di ay. Tanawa guys oh. Hala, naa siya unod. Kaunod ra gyud ay siya. Hala, dako ra ba? Ang kuhaon. Tambok man yang punuan ko guys. Hala, dara o. Wow. Nakaunod ra day siya. Napaday dari sa tumoy o. Hala. Kung kalihon ni siya. Awanan sa nako ni. Dila nato ibton kay maibot man ni akong Europa. Akong kalihon. Para kaunod ay siya. Dungan ako niglong agatong saging. Di, tanaw na to. Lapok lang kay siya. Dah. Padako di siya unod. Oh. Dah. Look at that. Murag kan sumpay siya oh. Dah. Sumpay di siya. Ay. Dara. Gamay siya. Yellow man siya nga balanghoy. Laka. Lang ko siya long agon. Aray. Ko. Kalisod. Ay. Ladara guys oh. Nakaunod ra gyud ay siya. Dako ra ba? Napaisa ari. Wow. Dapa. Halaka. Uy, ubay-ubay. Bagay dahil siya unod. Hala, naputol. Sayang. Hala. Dapa. Okay, kahiya. My goodness. Kailangan na itong laumon good siya og kuan. Daghan na siya unod. Isura bitaw ning walay tighawid og kamera guys, wag yun taan. Wala man ko'y handle, nawala man ko itong handle ay. Lapok lang kay siya no kay sige magukulan diri agod. Na. Uy. Dako biya pud siya nga punuan. Unod. Ay, nako. Sura kwaon ay. Tapot. Naon na siya pagkuha. Na. Sayang. Okay ra na po to. Ay. Diyos ko. Sa man taga bukid nga di man kabalo mangali og balanghoy nga. Murag magwa na anad. Murag wala na anad guys nga. Nagdako biya tag bukid. Wa jud ni among trabaho sa una guys. Mangkuan. Mananom og balanghoy. Uy, dapat di ay siya oh. Ala, sa man ni? Apa?
Pailain iri. Hala, madlok. Putaning mananapa ni. Sama ni mananapa. Kaisa o. Nga, dako po siya o. Wow. Putlon ko na lang ni. Hindi siya maputol lah. Nadugsakan. Nadugsakan. See? Nadako ra ba siya gunod? Pero di lang ako ni hotdon kay para naapod ko ibalikan. Guys, no. Para natin ibalikan sunod. Palungag po ta sunod nya. Ako ra bay mukaon akong kauban di ra ba ni mga sa lagon. Na nasayang akong kauban. So di ara o yang unod. So bye-bye po siya unod guys. So dagko ra ba? So di ara ang punuan. Ano na siya. Naiunod yor. Oh.